Dako istorya, may tungod kini sa usa ka tigulang nga nagpuyo kini sa usa ka bukid. Ang ingon niya, mas nindot gyud daw ang naa sa bukid kaysa sa syudad. Mas ganahan sa bukid kay tungod presko nga hangin. Unya walay sasaw. Matod pa ni Lolo, ang ingon niya, Ganahan ko dira sa bukid. Kay presko ang hangin. Walay sasaw. Ako madunggan dere. Puro ra kalanggaman. Walay baho sa aso. Ang akong masimutan. ang kauban pa ni Lolo nga nakita na ako sa bukid, mao ang usa niya ka apo nga gikanlan og si Jonjon. Ang ingon ni Jonjon, Mas ganahan ko diri sa bukid. Kaya diri manggo sa bukid manggod, daghan ko makita mga langgam. Lahira man sa syudad god. Kaya sa syudad manggod, mga daghan kay mga tao. Nga, wala pag ko mga tarong nga amay god sa syudad. Mas nilibad diri, kay daghan ko makaon diri. Bisag sagay kamutiran na diri ang ingon ni Lolo sa iyang apo, Tama igapo. Kaya sa sudad manggod. Haskang lisudag mangita nitong mga pangwarta. Diri manggod bisag mananom ra kag kamote. Okay na kayo. Kay lahi manggod sa bukid ug sa sudad. Kay sa sudad manggod mangyanlan mangita ka og kwarta para maka-income ka. Unya kung diri sa bukid. Okay na diri Bisa makakaon ng kamote. Mabuhi lang nimo siya ang imong pamilya. Unya, pwede na ka magtanom og kamote. Mahal naman kilos kamote og balanghoy. Bisag mga lagot mon lang, bisag saging o kamote, unya napay man ang ingon sa iyang apo. Mao ni ang ingon sa iyang apo, Tama gid ka lo. Kay sa sudad manggod lo. Kay lain kayo lo oy. Kay kuan lo. Kanang mga baho kayo dito lo oy. Unya lain kayo lo kay lahi ilang pagtan-aw nila sa tuwa lo. og mao to ang istorya sa iyang apo ug sa iyang lolo. Og mao rin ni ang atong istorya.